Gipailawom na sa state of calamity ang siyam ka barangay sa Imelda, Zamboanga, Sibugay nga apektado tungod sa grabing pagbaha. Gilayong giadtuan sa mga rescuer kining pipila ka kabalayan sa barangay Balugo nga nangahumol na sa baha. Gani pipila ka magbanay nga na-stranded tungod sa grabing pagbaha sa barangay Lumpanak ang gipang-rescue sa lokal nga kagamhanan. Sumala sa MDRRMO kalit mibundak ang ulan ug wa nay undang niadtong Martes. Busa milapaw ang tubig sa Sibugay River. Hinungdan nga miabot kini sa mga barangay nga duol sa sapa. Gani makita pa sa aerial view ang halapad nga pagbaha sa lungsod kung asa ektaryang humayan na ang nadanyos. Sa tala sa MDRRMO, apektado ang mga barangay poblasyon Balugo, Santa Barbara, Lumbog, San Jose, La Victoria, Ganiangan, Lumpanak ug Kanaan. Busa gipailawom na kini sa state of calamity. Hinoon, gihatagan na og hinabang ang mga pamilyang naapektuhan sa pagbaha nga gibakwit ngadto sa mga evacuation center. Padayon ang assessment sa MDRRMO sa nadanyos tungod sa pagbaha. Mga affected gikan sa ato ang affected areas nga ato mga balay nga naapektuhan ang mga katawan ato nga naa sa evacuation center karon.